lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Umuna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Ang ngalan si Esther Fernandez, 70 years old, taga Purok Uno, Volleyball, Oroquita City. Unsa may imong gibati nay? Ang akong gibati, so wala pa kumianhin ni doktor pa check up. Ako malipong kung gikan naghiga, nagbakod na ako, then naog ko sa katre, malipong ko. Dayon kana pong magikan ko maglingkod, dayon inigtindog, malipong kong gyapon ko. Aning bakon ko, lugar ako nga ang bakon. Balik lang, mawala lagi, ma-admit ko sa ospital. Maribang ko, naik tagtulo ka adlaw, or upat ka adlaw. Pag ato na kong Cagayan, gihuba ko dito, kay, gihuba ko, then gipalitan ko sa kong anak ko, nang hulam lamig nebulizer, nebules, kay gihuba ko, kanang pasuhan ko. Kay maunang po rin naandan kong ubakon ko, nebul. Katulo tali ko nila ito kaadlaw, nebulizing, uli ko dre or kita. Uli ka sa Oroquita. Sa atong suki nga tigpaminaw, akong awagon nga, gunsay inyo mga balatian, nga susama sa akong gibate, gamit yun mo, ayaw mo pagduha-duha sa
sa Asigo Herbal Capsule o BG Soya Coffee. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Mga higala, paminawa kining testimonya sa nakasulay na sa Ashigo Herbal Capsule. Date Tabor, taga Villanueva ba? Akong papa, Ashigo Capsule o Ashigo Coffee. Kuhan siya kanang yang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao mong gimintin siya, nadala naman siya sa ospital niya. Di siya kakuhan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong gimintin karon saya, karon nakalakaw na siya. Ashigo. Oo, tinuod jud, promise na ang Ginoo sa langit. Nituod jud ko kay naulian jud akong papa. Moinom sila og Ashigo. Kay makatabang jud akong papa, naulian jud. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Wagay-wagay mga kamay. Come on, put your hands in the air. Come on. Nahihirapan na, lalapit-lapit pa, di na natuto. Oh yeah, come on. Isang ngiti mo lang. Oh yeah. At ako'y napapaamo. Oh yeah. Chill lang ta, chill. Come on. Yakapin mo minsan Come on. at muli Oh yeah. magbabalik. Babalik sa... Oh, dito na nadaot ang kanta mga igala. Mayong bundag, may ngodto, may ngapon, may gabi Ano yan na po ng programa nga walay politika? Bawal ang politika, likay tas politika, palayo tas politika. Puro lang yun ni pakatawa. Chill sa tabi. Mawala sa mga negative vibes. Tambal sa mental health. Matod pa nila, tawanan mo ang iyong problema. Sige, piyong. Likay sa mga bayro nun, likay. Kaya dagang kay problema karon. Problemas lato-lato, problemas uyab-uyab, problemas bao-bao, o labi na ang utang nga way bayad-bayad. Okay na pinakadakong problema. Paita! Amunang nana niya itong programang Gugmang Giyaha Comedy Drama. Comedy drama niya. Pakatawa, SPG, Strong Parental Guidance, istriktong patnubay at gabay ng mga magulang. Ito na po ang ating programa, kauban si Brother Bernie Bitok. Mahirap ang maging pagi. Ayaw na magpalag diha kay ako ning programa. Ito po si Brother Bernie Bitok. Shout out sa atong mga radio stations nga naminaw karon. Radio Servicio 94.3 sa Nasipi, Tagusan del Norte. Diya sa may Butuan City. Radio Catribo Philippines 106.9. Diya sa may Surigao del Sur, sa may Hinatuan 97.1 Enchanted FM. Sa Misamis Occidental, nagbuto-buto. Diya sa may Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Sa may Plaridel, Misamis Occidental 97.1 Mix FM. O sa 92.5 Mix FM Aluran. Naglagubo sa tadya sa may Kidapawan City, North Cotabato 100.7 Tambuli Infinite Radio. Og diri sa may Davao del Norte, diya sa may Tibalog, Santo Tomas. Kumusta mo diya tanan? Layo. 100.7 Metro FM. Sa Pangantukan, Bukidnon, Uswag Radio 87.5. Og diri sa Misamis Oriental, sa Balay ni Notchka, diya sa may Taguluan, sa MOR. Misamis Oriental Radio 87.5 sa Taguluan, nga kusuking signal. Og siyempre, diri sa Dakbayan, sa Cagayan de Oro City, the city of golden friendship. Sa 90.3 Strong Radio, Kusgan. Hello sa inyong tanan. Og siyempre, sa mga naminaw na nanaw karon sa atong Facebook page. Basig wala pa mo naka-follow sa akong Facebook. Bitok University. O, paki-search na lang sa Facebook, Bitok University. Sa TikTok ni Bitok. TikTok ni Bitok. Or sa YouTube, Bitok
University. So, mora to, Kibay. Ito na ba ang ating letter for today? Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masgama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie, bitok bito. Mayong adlaw ganimo, idol. Konsihal Bernie bitok bito. Ay lagi na botay yung idol kay na po yung masuko na to. Oy, ang atong gugmang giaha. Giatod ka na to sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Salamat day kang madam nga nag-order og dito lang asa gito akong shop. Upat ka box nga Ashigo Herbal Coffee. Salamat madam ha. Yes madam, sa mga pharmacy or sa ubang radio station, kung dili ninyo makaya ang usa ka box gyud mga higala nga Ashigo Plus Herbal Capsule, pwede rasan mo mopalit og perbanig. Makita naman ninyong diferensya na makatumar lang mo mga isa or duha ka semana. Makita naman ninyo na diferensya gyud. O pwede ra perbanig para matistingan ninyo. Labi na diha sa atong mga kaigsuonan ug mga pinalangga na to nga mga followers ug listeners nga tawon taas og dugo, ha? Hypertension, hypertensive or taas ang kolesterol. Di ra ba na sa lawas, ha? Ay gyud mo kumpiyansa. Ka-remember ko sa una na ako'y kauban sa ABS-CBN sa una. Every year naman may ka ng annual physical exam. Mas tambok yun ko niya. Babae to siya, sexy yun guys siya. As in, gamay yun siya nga babae. Pero nakurat siya, mas taas pa siya kolesterol nako. Walay binuang. Dili sa ingon nga kung tambo ka, well, mas taas yung lugar ang risgo kung tambo ka, taas po kang kolesterol. Pero dili sa ingon nga tungod kay niwang ka, taas ka og, dili, gamay mo kong kolesterol, kay niwang kay ko, agay! Mawag yun ay, sayop nga, kuha ninyo naman, matingala mo nga naman nga niwang mata ko. Pero gasakit-sakit naman ko, taas sakit na tangkugo, wa sa tay kuhan, wa sa tay check up. Pag check up na to, atas! Taas man day tag kolesterol. Kay usahay, depende na sa inyong mga kinaon mga igala. Number 1 gida, kaning ato, lami mo kay ni mga pinirito, no? Pero mo nang giingon nga, ayag yun mo palabi sa pinirito mga igala. Kay ang mga deep fried na mga pinirito, labi na kanang pinirito nga karni, alami alagi. Kanabitong adobo cut, mga pork chop, tapos piritohon, di ba lami? Kaya usahay, lami pagig kaunon, di pagig ang karni. Kaya lami man tong katong tambok-tambok mo ikit-kiito ni mo. Ay, sarap-sarap. Okay ra po, ayaw lang gid palabi kay usahay matag-adlaw lang tasig pinirito, di gyud na maayo. Kay di lang gyud taas ang kolesterol ana, napagyo nakabutang
extremely high cholesterol yung kaya ng mga pinirito. Munang ingat-ingat, ha? Kani pong mga processed meat, sama sa mga hotdog, bacon, mga sausage. Social kayo, di ba? Manay ganana to, mga hotdog, di ba? Bacon, mga sausage. Grabe preservative man na. Kana, grabe kaya po nag-cholesterol mga madam, mga sir. Mga hinamis! Ay! Lamig yung kayo namang hinamis. Labi na karon sa mga kasal na nagilahi nagid ang dessert buffet. Talami kay kwaon ba kayo? Tamis kayo. Sige. Grabe kaya po na. Muli kayo mong tamis. Diri mo sa ka na medyo parat-parat. Taas kaya pong kolesterol. Salty food, taas kaya pong kolesterol. Monang ka mo mga igala, kung medyo taas na yung kolesterol, ay yun mo kumpiyansa. Matod pa sa salida sa una, bilang na ang araw mo. Ay yun kumpiyansa, madam. Kung kamo high blood na, grabe na yung kolesterol sa inyong mga dugo. Or ang inyong mga kaugatan mo na high blood na mo, inyong mga kaugatan na puno na nas kolesterol, kailangan na nahilison. With proper diet, mapacheck up sa doktor. Tilawi og tistingin ninyo ning Ashigo Plus Herbal Coffee og Ashigo Plus Herbal Capsule. Again, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kay tanan ani nakasulay na gyud mga igala. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adis ka nakadungog aning produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin imong gibati mo imong sakit? Dugay ra, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka stab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy. Dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon pulo na kabuk, isa na ka-stab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Coffee available sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Adto lang mo sa radio station. Or kung gusto ninyo, pwede sa mo mag-order sa Shopee niini, ha? O pwede sa kuninyo i-PM sa Bitog-Bitog University. Ana ra gyud buhaton ninyo, madam. Una, mag-ampo sa Ginoo. Nga kamo giyahan og nasa may panglawas. Ikaduha, baklay-baklay pag mag-time. Exercise pang may time. Og ikatulo, saktong pagpili sa pagkaon. Og ikaapat, mag-maintain dayong kaaning Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Ha? Brother Bernie, di man ko gananog kape, kadili ko hingape. Ay, naibago karon. Kung dili mo gusto og kape, naatay VG Soya Coffee. Ang lasa kape, pero actually, soya beans ni siya. VG Soya Coffee. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO
non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscle sa katawan gaya ng mga bodybuilder sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Order na sa VG Soya Coffee. Nani siya dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, sa Gaisano, Ororama, o sa SM City. VG. Ang spelling ani letter V-E-E tapos letter G-E-E. VG Soya Coffee. Ang atong soybeans mga higala adunay unsaturated fats, apil anang omega-3 fatty acids nga makatabang makababa sa cholesterol level o makareduce sa risgo sa mga heart disease. Bosa order na. Available po nisa sa Shopee ha. Again ang spelling ani letter F. Again ang spelling ani is VG, letter V double E, letter G double E. VG Soya Coffee. Order na! Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang Josephine. Fin for short. Josephine. That was Fin for short. Ako si Josephine. May tungod kini sa akong sitwasyon karon, Brother Bernie Bitok-Bitok. Nakoy boyfriend. Nga itago na to sa pangalang si Rex. Brother Bernie Bitok-Bitok. Gisugot na ko si Rex og nagtugan ko sa tinuod nga nasag ko'y uyab nga naa sa Cebu. Hoy! Dugay na nako ni siya nga uyab pero long distance relationship me. Tungod sa kadugay na namong way kita-kita, muna nakita na ko nga himuon lang na kong kalingawan. Mo may problema ni mga babae ba? Gay mo naging mini kalingawan, char. Ang ako is char-char lang ni nga relationship. Ug tuod man nisugod man pud si Rex bisan pa man kabalo siya nga naa ko'y uyab. Pasakit kanubyan sa ere kung samana kong buhaton over and over. Oy, giing na nabiyata ka ha. Di ka maundang Rex ba? Nabiya ko'y uyab, giing nantakan. Dugay namin, nasa sa Cebu. Oy, kalayo ra ng Cebu? Mao galing. Basta ako, wala ko na makaknimo. Dugay naming uyab. Dawa lang ko kabalo kung asa padulong ni among relasyon. Pero siya manggoy na ilan sa akong ginikanan kay uyab mi anin niya since college. Pero karon lang wa lang ko kabalo kung unsa ba yang plano ipaapas ba ko niya dito o moan ni bagi sa diri balik. Sige lang. Ako lang diri nga balag uyab mo basta kay uyab sa ta. Okay ra na sa imo ha, basi unyang magselos-selos ka. Oh, di ko magselos siya ha. Pero kung basing na ilain lalaki, di ako magselos. Pero kung sa imong uyab, di ko magselos. Kay dawato man ako na akong sala, akong dakong sala. Bantay ha. Lagi.
Pero kabalo man sa ko ba nga ganahan sa kanako. Sige na, ganahan man sa ko sa imo Rex. Pero mo galing gisultian na biya takadaan. So syempre, di kita pwede nga mag-picture-picture, di ta pwede nga mag-uban-uban, mag-picture man galing ta, pero wala, shadow lang ka, shadow. Paita niyo eh. Mag-uban-uban ta, pero mag-selfie-selfie, gyud ko, wag gyud kay apil, di ta ka pwede itag. Usahay, mag-post lang ko, pero burag padungog-dungog lang ko sa imo ha. Ana lang ba? Okay raman ka sa imo nga nga sistema. Sige, wag ko'y mabuhat kung mo mangyud na. Pero, Rex, sabot biya tadaan ha. Kung galing, dawa man pag ko kabalo, nga moingon o muuli ba ka siya, or naan na siya, kabalo na ka unsay pasabot, ana. Sige. Tuwato na ako na. Balag sakit. Kung kaso manggaling mo uli siya, mubisita ni mo, magubog-ubog lang ko eh. Waton lang ko sa mga burikata na ni. Ay, lain siya oh. Siya mato sa buridili. Dapat ko lang ka, stay put lang ka. So sa may pasabot ani, ikaw na uyab ta ako, di ko pwede lugar mag-date-date sa uban. Dili ko. Unsa? Ikaw na uyab ta ako, way uyab ta unyag, muuli mong uyab, magunsa man lugar ko ani. Hawak kamay lang ko ani. Kuan lang ka, mukanta lang kag all by myself. Ala, kalain. Basta mo na ako patakaran. Dawato ni mo nga nako'y uyab, pero ikaw dili ka dapat makipag-date sa uban, dapat exclusive lang yung ka. Nakatutok 24 oras. Lo? Ngano di ay, mag-date-date pa di ka guban babae, kay ko nga naman din, nadili lang ko eh. Di ko gusto ani nga klase nga ko. Ang gusto na ko nga, wala gyud gyapon tag-uyab. Pero sa bagay, di man po kumakwan sa lain. Oh, sige. Kung kanay mong gusto, sige, kanatong buhaton. Di ba duwa raman nga tua, nganong masakitan man ko kung magkuyog mong duha. Di ba nagsabot na ta kung muabot na siya, tapuson dayon ni natong relasyon na. Ambi na ng cellphone. Kadyot lang. Sumay gaboto ni mo sa akong cellphone. Gakasamukan ko aning mga mandilit ko ani imo mga phone book ni mo nga mga babae. Lo! Grabe yun na siya, oh. Tay, unfriend na ko ni. Kisam ning mga kakumusta ni mo, i-unfriend na ko ni. Grabe siya, oh. Grabe siya, oh. Ako sa bisay mong cellphone, be. Uy, anong mga ilabot makasako, ah. Di ko gusto nga na ay lain pa diya nga gusto na ko nga ako ragyod. Grabe. Ikaw sad ba? Ikaw kay possessive sa kay ka ba? Dili man god, di ko gusto nga na ikahati. Gusto na ko nga ako rangyod. Wow, grabe ba yun. Magselos man ko, bi. Di ko ganahan. Nasa mo ka, ha? O kanikisa man ni nagumusta. I-delete na ni. Uy, di kaya ako maguna mga batchmates sa high school noon sa mga kawin. Di ko ganahan. Gusto ko nga ako rin mong ka-texi. Sa man yoy? Tabo-labod sa imo. Basta. Ayaw na sige kuan diha. Ayaw na sige reklamo. Love man po biya taka Rex. Love man taka. Ayaw na. Basta ayaw pag-unahon na. Kana akong uyab nga nasa Cebu. Ayaw na siya hunaw na. Mura na siya gwa. Ang importante nga kita mag-uban malipayon ta. O di ko ganahan nga dagay samok, di ba? Mo lang gina akong gusto. Ganon termin inani, pasakit hanubyan sa ere, unsa man akong buhaton, over and over. Unsa? Mauli akong uyab. Karong Sabado, pero mauli na rin siya sa
pagka Lunes kay makapilyo siya kasal siyang ikakaw. Dayon? So di sa ta pwede mag-uban. Oh, grabe. Ano sa moabot? Maabot daw siya og Bernis. Daw niya. O di, wala siya tayo text. Muon na kong text ni mo, Lunes na ko mo text. Ay, grabe ba? Nagsabot na beta mga road trip ta. Sorry. I-cancel sana. Sige na, sunod na ta sa Martes na ta. Ay, unsa gunigod. Sige na, ayaw pag-text. Okay? Friday naman ta magkuan. Friday sa mo abot, so ayaw nag-text yung Friday. Basin mga Tuesday na ko mo text ni mo. Kabalo lang, kadaan, di ba nagsabot naman ta, ani? Ay, wow, ako'y choice. Taon niya, mag-unsa man kaan ng Friday hantod Lunes. Ambot, asa ko ana. Maglaglag. Asa pa dulong para malingaw ko. Lisod san, magunahon ako, nagunsa mo, ta ako, asa lugar ko. Basi maato ka ng mga friends yung mga babae, ha? Ambot lang, depende ani. O si depende. Nasa mo kay ka nasama. Lisod san, ikaw lugar, I'm sure kung magkita mo, sure na, magtagbo na po ng 2 ka bunguton. Taon niya ako. Kung saan mo na akong bungot, wala may katagbo. Maurag yapon, dating gawi. All by myself. Oo, naunsa ko niya. Bahala na. Ako rin, bahala. Bahala ka niya. Tuesday na mga kadi. Ako na bahala niya. Ay, naku, pangita. Nice. Sige na. Hindi ko magkita mo Friday, Tuesday na takita. Ako na'y bahala. Ayaw na ko pangita akong asa ko. Bahala ka niya. Rex, na. Pagpuyo ba ya, ha? Dali ramang gugkay na mo. Bubalik ramang gudayin siya. O di, Tuesday na. Ayaw pagbuot kung asa ko padulong. Babe, ganina na kasi check ang akong cellphone. Oh, ako lang tanaw ni. Basig na kay mga lain na mga ka-textmate dere. Wala mang good. Sa mo ka ni mo eh. Talagsar kay ka mo uli. Magsigpi kag tanaw sa akong cellphone. Naka-aircon man tanang ka. Anong gipaningot magkagmaayo? Nag-aircon data? Oh, nag-aircon da. Ang paningot mga kat. Ako na nang ginatanon yung mga text messages ni mo dre yung mga ginatanaw. Malay ba nako nga nako si Bo tapos basig na kay kaaring king dere. Wala lagi. Kidsa ba de? Kidsa maninig ingon nga ni abot na ba ang imong uyab? Ay? Kinsa ning si Rex? Oh my God. Nakuiwa na delete. B? Si Rexa na, Rexa. Rexa na siya. Bayot na siya lang, bayot. Bayot? Oo, kay
Kuan manggod ka nang magparibanta ko sa yaba tapos niingon man ko nga moabot ka so na-cancel. Muna nangutana siya kung niabot na baka. Kanang Rex pero Rexa gina siya. Bayot na siya lang. Bati kay nagdagway ng bayuta na kaya mga ngipon puros bagang. Grabe yung kay tapos ang iyang mga tuhod hugaw, tayang tangkugo, itom, grabe bati kay nagnaong, grabe party lagi oy, grabe gyud. Sigurado ka? Nga bayot ni? Oo. Nag-misyo man lagi ni sa mo ha? Mao galing, mo ginain siya nag-miss you. Ana naman may basta mga beshi, miss you. Ana ba miss you? Mo na mo insa ka miss you to, ana ba? Ana man may mga bayot. Kabalo ba kang ako mga barkada, mga bayot ba kay di ba gali kay ko mga laki. Sigurado lang yun ha. Langsa mo kay kay. Niabot ka sige kag tar. Ali ko diribi kay gimingaw na ko ba. Oo. Ikaw ba gadina lagi ko gawlag. Uy, kini. Gimingaw na ko ani imong gabas. Mao ba? Mao galing magsige lang gyud ko ani pangayog pictures ay. Napuno na gyud ko ani sa mga picture ani sa mga atong mga video call pero karon nakita na gyud mi. Nang lagom lagi ni Ron lang. Mao galing. Hala nangisog na lagi lang. Alang nakabira Max man ko. Ganahan ko timong gipatilaw sa ko ang kape, ha? Epektibo gyud, no? Nitindog gyud mayo. Mao galing ang nakalamian ng atong Biramax capsule. Kay all natural ingredients. Mo nang samot mo hait ang imong gabas. Mao ba? Oo, kanang paggabas nimo. Pila lang kahandos, hamloy kayo. Paggabas nimo wagi sangit hamloy, matupong gyud andi man lang matupong. Mao ba? Mao galing martisti nga si ay nako gulata-lata pa. Kana lang, I love you lang. Kalami Rex. Unsay Rex? Tanawa lagi ning bayuta lagi to. Hinumduman na nun akong bayuta. Ikaw lang ako pasabot lang. Yes lang, yes. Padayon lang, padayon. Daud sa mali nga di man tupong ang wala ni sa to. Mao galing, tarong nga gabas, tarong nga. Kanag yung Kanala. Di na yun mabalik ang luha nga nahulog sa imong mga mata. Di na yun kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw na wala. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kung kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Todilesa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte.
Pag kinako sa Ashigo, dako kayo epekto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo, wala na po manghupong. Normal nang akong pagginhawa sa akong Twitter, dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na jud ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirmi. Dili ko kapuyon pag take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months na kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka-stab imong nahurot? 4 stab na? Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa akong nakuan. Grabing effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit sama nako. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Testimonya sa kayuhan atong paminaw. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Leonela Maisling, usa ka Alstitzer sa Oroqueta City. Nagapamatuod kaninyo nga nagagamit ako aning Ashigo nga herbal capsule. Kaluoy sa Ginoo, naulian ang akong pangbati, akong paminod sa akong kamot, akong arthritis ug akong pagpalpitate, nawala ang akong gipangbati. Salamat kayo sa Ashigo kay kining akong gipangbati kung mutukan na gani ni akong arthritis, makalive jud ko sa akong trabaho. Salamat kayo gyud kay naulian ko. Sulayin ninyo katong wala pa inton kasulay, sulayin ninyo pagtumar ang Ashigo kay kini makatabang kayo kanato ang tanan, no? Pila ka start mo na imo? Sa pagkakaroon, mihurot ko duha ka stop. Pero sige gyapon kung katumal karon, kini Ashigo, maayo man yun ni kaayo kay ako nakasuway naman ko sa mga herbal. Daghan ng klaseng herbal nga ako nasulay. Pero kini lang Ashigo, maoy nakauyon ko sa akong gipambati. Then salamat kaayo kaloy sa Ginoo. Naarang-arang gyud ang akong gipambati. Salamat kaayo, sir. Makapuan ko ninyo nga 100% yun ang akong kaayuhan ini Ashigo. Dahan salamat. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Constipated ka ba? Aduna ka ba'y high blood, ulcer, insomnia, anemia, arthritis, ug uban pa ang mga lifestyle diseases? Aniya na ang B-Man's Veggie Soya Coffee. Kinigama sa soybeans, mangosteen, malunggay, ampalaya, ug psyllium husk na puno sa protein ug fiber. Aduna sad kini isoflavone for cancer prevention. B-Man's Veggie Soya Coffee. Ang suya-suya maging healthy. B-Man's Veggie Soya Coffee. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwerte gyud kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana,
malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha, mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong Biramax Capsule ug Biramax Coffee adunay sagol nga tongkat ali. Usa ka herbal o usa ka tanom nga ilado gayud sa Southeast Asia. Sa tinuod-anay lang ang tongkat ali maka-increase sa testosterone level sa mga lalaki. Mao nang usa nga murag mo-action gyud og kalami mga igala. Makaingon gyud lagi dayon nga Gahi, oy. mo na'y nakanindot sa tongkat ali. Pero ang usa sa nindot pod nga advantage aning tongkat ali kay stress ug anxiety po ni siya nga relief. Mo nang usahay dili na mo Tindox Junior kay ang atong mga bossing stress kayo daghang kay pangunahon na labi na sa trabaho, negosyo guban pa. Mo nang atong gisagol diri tongkat ali para at least naman lang mabawasan ang stress. Og syempre, unsao man ang gahi pero luya na kapoy ng lawas. Ang tongkat ali maka-increase imong physical performance. Makadugang og kusog og makawala sa kakapoy. Mao nay nakanindot sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Available ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon ha. Available po ni siya sa Shopee. Mao na importante. Di ba? Mag-Biramax. Biramax. Bira to the max. Pasensya na kay wa ko tuyuan. Nga kanimo ako nahigugma. Ambot I miss you. I miss you. Unsa man ka Rex? Uy, murag wa ka gimingaw nako ba? Kumusta man ka? O sa imong gibuhat katong wala ko'y nag-text nimo ha? Basi naglaglag ka ba? Unsa imong gibuhat? Unsa imong gibuhat na? Daghan na ginupangutan na oy. Kung imong unaon ba ikaw ba mo'y niuli ba imong uyab? Takaron ako imong yako na nung imong dudahan? Nya, kumusta man ka? Naligwat yun ang angay naligwat. Ha? Kumusta man? Lingaw kayo, ha? Lami kayong paminaw, nakauli ang uyab, ha? Nabisbisan gyud. Wala man good. Nakita lang may istorya. Mura man wala may nahitabo. Ay, sis, ilaro ba man tanimo? Na ayun na good pagkuan, selos-selos diha. Ang importante nga nilakaw na siya ang ako nga nag-uban na ta. Ang sa'yo mong gibuhat? Oh, nanasag ka. Pero ko si paghingana, bi. Ang ikaw pa mo'y nakikita si mong uyab, tang ending ako pa imong gi. Diyos, naunsa ka man eh. Maugaling, gimingaw ko ni mo na. Sige na, bi.
Ulay tao sa inyong boarding house. Ato tata. Ha? Ato ta ba sa imong boarding house? Kung saan mo ta dito? Na, mag-pray over. Mag-buffet, eat all you can. Ano lang gula? Nasa man ka, barag man kay gana makikita na ko, gimingaw pa ako nimo. Wala ka gimingaw na ko? Gimingaw man. Na sige na, ito ta si mong boarding house. Sige na ba? I love you, Rex. I love you. Rex, I love you. Yala na udsa naman So may tupungon ako nga natupong naman Murang nagabas naman Wala. Taas kaya pa ng pikas. Rex. Rexidol. Rex. Sige pa, Rex. Kumusta na? Hinaut okay ka? Kung na ay problema, Grabe ka na si Rex Nakabiramax po siguro, nakalimaan man ko Basa kang katrigihi. Barag di naman ako kaya nga magkibulak ni Rex Na in love na ko ani ni Rex pa. Barag kailangan na ko mo decision. Mo decide? Mo deciding. Ang sabang kailangan nagi ko mo decision Siguro bulagan na nako ang akong uyab. Kaya di ko gusto nga mo adto pa si Rex sa lahing babae. Bisan pa man o grabe siya mo ako. Apanay ko managyo ko ni Rex. Tanawan ni Tolo pa yung laway. Kadyo lang bitilapan ako. Yummy. Na-inlove na gyud ko ni Rex. Si Rex na kitang para nako. Si Rex yun para nako. Uy. Uy. Kuyawa yung cellphone ni Dagan. Uy, kadagan ba nag-text? Ano saan yung nag-text niya, pe? Rex, nasultian na ba nimo? Nabulagan na ba nimo siya? Para magpadayo na nato ang atong relasyon. Usa! Usa di ako napasa. Agay. Mata dia. Unsa man? Kidsa ni. Ha? Kidsa ni. Asa ko? Kinsa ko? Uy, na-amnesia. Kidsa ni. Kidsa ning nag-PM ni mo.
Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa lang naon sa day ka. Natingala kung anong itawag sa kalit. Ay sa lang naon sa day ka. Anak ko nga ay sa lang naon sa day ka. Brother Birdie! Anak ko sa mga nadawat kasakit. Di na kumuotro pa sa mga ating na-in-love na ko, Kang Rex. Niabot na ko sa punto nga gusto na nako bulagan ang akong dugay na nga boyfriend nga long distance relationship. Kaya nabati na ako nga mas ganahan yung kong akong uyab na sa dool. In love na ko, Kang Rex. Yan na gid akong gusto. Apa! Sige ligag tawag sa mani mong tumong. Naibawaan ako. Tingog kay di na umadong. Sa na may langaw o Sorry, pwede unya na tasod. Naibawaan ako. Sige ko lang ka-fling. No strings but she wanna be nga nanguyab na siya glain. Pero di siya kawalan. Matod pa niya. Sige ra kagbakaging di na niya kaya ang among sitwasyon nga nakoy uyab. O nana daw siya bagong uyab. Anong itawag sa kalit? So patas namin na namin uyab tagsa. Akong giyangyo si Rex nga willing na nako biyaan ang akong uyab. Itawag sa kalit. Basta kay willing po siya nga biyaan niya ang iyang uyab. Apan si Rex nagduha-duha na. Natingala kung anong naaiga pang unsay buhaton ako ani ron. Ganapikot ang iyang What should I do? Di ay ka unsa man akong gibuhat sa imuha. In love na ko kay Rex. Lagi ka Tabang! Brother Bernie. Mani padulong unsa man imong tumong. Istorya ko sa imong rason kay kuyaw sad ni. Magpadala sa ate. O saan ay nagsagunson na lagi ni ang mga letter na ko karon nga puros mga nagabaan Mayra Mirese. Josephine! So nabalsa na po si Josephine. Alam mo, ingani man gud na no. Kung kamo naa sa complicated nga relationship or naamo sa ka relationship nga feeling ninyo barag 50-50 na or nagplato na or boring na or warag wala na'y sakto. Ang solusyon ana dili kay mosulod mo laing relasyon. Ang solusyon niya na tarunga sana ninyo magklaro daw mo tapos kung di na gyud makaya bulag mo haya mo mosulod og laing relasyon. Ang problema dili ang solusyon laing problema no unsagon mo gud. Tanawa na sako ng iring. Ka bago patawan ko ni mata. Taka na ra bag yung giingon nga char-char, hindi na nagsugod ang tanan. Char-char lang gud nga relationship. Char-char, ana nagsugod sa char-char. Ang kasakit murag tungod sa char-char nag-uyab-uyab. Tapos nag-text, PM. Paman sa PM kita-kita. Sunod date. Wala pa Masay sunod sa date, tira-tira. Gusto ko planado ya. Masay sunod sa tira-tira, in love. Sunod sa in love, nga. Sapon-sapon din, sapon-sapon. Josephine, dyan lang, ano bang siguraduha na imong relasyon dia? Kung wala gyud mo iklaro ng LDR nimo or dili gyud ka murag dili nakita nimo nga murag dili ka effective or murag dili nimo kayang LDR, dili nimo to imong boyfriend nga di na ko ni kayang LDR. Sulbaron ninyo kay basi mo indi siya o dili nimo kayang LDR or sige kuwaon ta ka diha ani ka diri Cebu or mo ana na ko diha balik sa imo ana. Kaya ta mo sulod sa laing relasyon. Natingala kung anong takaro mo yung ka nga na-inlove na kang Rex. Siyempre, so meaning to say, mas ganahan gid ka nga nasa kiliran ng imong partner. So munang na-inlove ka. So kung na-inlove man day ka, di bulagin na imong LDR diya kasi imong current. Ang problema po si Rex karon kinalaman po dahil laing karelasyon. Mo na ni Ron. So kailangan po niya po ng tiwason po na iyahang klaruhon po na iyahang feelings sa imo ha. Kaya basi unya usara ka sa mga tilaw-tilaw, di ba? So dili pwede, ha? Larga time pa. Uy! Larga time pa. Ay nako. Ay nako. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ingat mo tanan, I love you all. Bye! Isa lang naman sa day ka. Natingala kung anong itawag sa kalit. Isa lang naman sa day ka. Anak ko nga Aisa. Isa lang naman sa day ka.